So sa kaap. Ano pa da sa iyang kaagi karon? Mo kaning usa ka babae nga nagpuyo sa Inayawan, Cebu City. Ang atuang tatampo nagdasangan nga Kate. Unsa may kuhaon nimo nga kurso ini college nimo, Kate? Gusto ko mag-nursing, ma. Uy, kung mauna, maayo kay naa tay professional din sa atong pamilya pohon. Ay, unsaon. Napay maguwang nimo nga sayo man kayo nakapamabdos. Wa na gid noon makahuman sa iyang pag-eskwela. Ma, pwede mo gud gihapon motiwas og eskwela sa kuya, good? Unsaon man pagtiwas nga tabangonon man kaayo ang pares sa imong kuya. Gisultihan ko bitaw na siya nga patiwas og eskwela. Siya man mo'y dili. Siya mo'y dili na lang kuno mo eskwela kay mo trabaho na lang kuno siya. Mao nang ikaw pagtarong gyud ha. Human na gyud ang imong pag-eskwela. O kung mag-uyab-uyab ka, pilian ang laki nga dato nak aron dili ka magkalisod. Ma, first day of school na ko rin isip college. Good luck, self. Hello? Nakita pa din eh? Wa. Okay. Ano na lang kumalingkod ha? Ako din si Tintin. Ikaw? Kate, Okay ra makik-friend ko nimo. Transferi manggug ko. Maunang wa ko kaila din eh. parehas data. Ay mao ba? Mayo hinuon. Friends na ta ha? Sure. Oh, wa pa man lagi ka matug. Kapoy madini mag-nursing mo eh. Dagang kayo kinahanglan memorize one. Ay, anak gid na anak. Agwantahon gyud na nimo kay mao man ay gipili nimong kurso. Ay, maulagi ma. Sige lang. Puhon, kung makahuman na ka ining semestera, bubakasyon niya ta para makarelax ka. Mo uli man ang akong amiga puhon. Kuyog na lang namo. Sige ma. Kate, mag-celebrate ko sa akong birthday Saturday pohon. Ano tas amo ha? I-try lang ako tin ha. Mananghit pa ko sa kumama anak good. Sige na, good. Garahan man ko kung nga naagit ka, anak. Kaya ikaw ba ang akong suod nga amiga. Gikan pa pag first day. Sige. Yes! Thank you, Kate. Happy birthday, Tin! Thank you, Kate. Happy kayo kung itungagit ka. Basta para ni mo. Gipagitaan din akong paagi. Aw, thank you. Uy, dugay uguli ron ha. Gusto ko nga maila-ila kas uban ako mga igagaw. Don't worry, ihatod dati ka. Oh, sige. Basta kay pahatod bayag gid dinhi sa bahay ha. Aron safe nga mauli ka. Ug dili magpalabig inom, Kate. Oh, ma. Thank you, ma. Ni, okay na si mama ni mo? Yes, Tin. Basta, dili lang ako magpalabi. Siyempre, no? Dili man sa ko manginom, my cute. Inira ako maigagaw ay. Nahubog naman gani di ko ba, do? Guys. Meet my college friend. Best friend I get actually. Si Kate. Hello. Hello? Nahubog na gid ay. Uy, Brian. Diliin taon ni imong ex. Uy, si Kate ni ako amiga. Buhat mo na pong tanan. Giyatag mo buhat tanan ni mo. Brian. Pagpuyo ha. Pagpuyo, bing anong giatubang naman na ni mo ako amiga. Uy, hubog na kayo ka, oh. Ay, guys, please kung agak niya, bi. Nagmaoy naman sa disiya, uy. Buhay ko ninyo. Nagigupit. Brian, unsa ba? Ito na ka masuotin. Ginoo ko. Maraming ha. Di ka mailog ni Bisang Kinsa na. Kuha uti kang balik.
Recorded by Radio Mo TV. Niyan na to sa inyo, Kate. Thank you and sorry guys na itabo, ha? Okay rin tinuoy, nakasabot ra ko. For sure, naaan gyud ka sa kong igagaw nga iyang ex. Naamong good mo similarity sa naong good. Mao di ay. But don't worry. I'll make sure nga mo apologize siya nimo sa nahitabo. Dili na kinahanglan, uy. Okay ra gyud ko, nakasabot ra ko. Nakainom naman sad ko. Bisan pa. Nahibaw ko kung nakuyawan ka ganina. O kita maging tanan may nakuyawan pero mas nakuyawan good ka. Kay ikaw gigisigahan ni tudlo good. Sige na, sige na. Huwaton ti kang makasud na sa inyo. O na ako maato. Sige, thank you po da. Kinsa man ni? Number aman? Hello? Hi. Si Brian din eh. Igagaw ni Tintin. Ha? Pwede tong... Okay na to. Okay na to. Ay, kabala ka. Okay na good. Promise. Sige na ha. Bye. Nihatagag number na ko si mo igagaw? Aw, oh. Gusto man gud siya mga yuog. Tin, okay ra lagi. Okay na gyud. Please lang kog ingon niya ha. Ipa-delete na lang ako number. Sige. Sorry. Nalain ka? Wa man. Muna lang kog uli ni mo ha. Bye. Oh. Hi. Tibora, quick. Gusto ka? Ni Aka? Katong pagtawag na ko mo, niyan ako sigawa sa inyong eskwelahan. Gusto lang kong makigsulti unta ni mo bahin sa nahitabo. Gusto sa kong sorry. Please? Hatagi ko higayon. Di ko daw tao, Kate. Promise. Unsa mo gyud nahitabo? Ay, ibuwagan ko sa kong ex. Kaya iwa ko na ko yung future. Moto iya kong gipulihan og lalaki nga nakagraduate na. Og engineer na karon. Ngano mo masag ka magitag trabaho? Naambot eh. Magtangan ko og motivation gud. Wa ko kasabot sa akong life kung unsa gyud gusto nako. Mura bag, wa ko isalig sa akong self. Abi ni mo no, sayop gid kayo ng imong mindset nga ingon na ana. Kung naman gani ang imo salig sa imong kaugalingon, ikaw na. Balag way salig ang laing tao nimo basta dili lang ikaw. Kate, Ayaw pagpakawa sa paglaom, Brian. Dagan pa kayong pwede mahitabo nimo. Dagan pa posibleng dakong mga butang nga nagpaabot nimo. Ang imo lang gyud kay muliho ka. naiba ako, Kate. Salamat sa advice ha, og sorry kis na hitabo. Okay, Roy. Mas nagaan akong pamati karon nga kapaminaw na ko si mong side. Kate, pakigstoryahi sa kuno ni Anthony B. Naunsa man ka, uy. Nak, pagsulti-sulti mo diha kay bakay ra ba mo. Maayo na kay naanay trabaho. Secure na ang imong kaugmaon, anak. Ma, Sige na. Biyaan ko una ka mo din, he. Dong, Anthony, biyaan sa tamo din, he, ha? Ay, maglingaw-lingaw lang sa big amo sa imong mahmadong. O sige, tita. Okay na ka, Kate? okay naman. You know what? I like you. Anthony, Please, hatagi ko chance nga maila-ila ko ni mo maayo. If things will work between the two of us, I promise. Dili ti ka lisod-lisoron, Kate. Anthony. Kate, kape oh. Pasensya ha kung
Di pati ka madakaroon sa mga mahalon nga coffee shop. Mahalon nga kananan. Brian, sultira gud ko. Nga nang imo maning gibuhat. Ang unsa? Kini gud. Dili gud ta uyab. Pero every time nga stress ko, spoiled ko nimo ani mga mga pakape, mga street foods. Nga no? Napula na ka? Gusto ko mahibaw kun ngano. Tungod din nakagusto na ko nimo, Kate. Naibaw kong ikumpara nimo, tayo ra kay ko nimo. Nag-eskwela ka, samtang ako, tambay lang. Og di ko gusto nga makaingon ka nga wako'y ayong pagkatao. Maong bisag, sa ingon ani man lang nga paagi, ma-appreciate ko nimo. Og basin pa di hatagan ko na maghigayon. Nanguyab na ka na ko, anak. Pwede ba? Pwede kayo. Huwag karon pa lang. Gisugot na tika. Tinuod ka? Oh, Brian. Thank you. Thank you, Kate. Isa na ko nimo. Paningkamot ko aron di ko malayo nimo. Aron di ka magmahay nga imo kong gisugot. I love you. I love you too, Brian. Why do birds suddenly Nagdako ko nga permi isulti sa akong mama na ako nga dato akong miniyuan. Kaya makadana ako sa mga mahalon nga kananan, kanining sakinan, para makaprovide na ako og komportable nga kinabuhi. But instead, gipili na ko ang lalaki nga tambay sa pipila ka tuig ug wa pa kahibaw kung asa padung yang kinabuhi. But it was the same man who got motivated nga mangita og tarong nga trabaho when we met. Aron iya ko madas mga mahalon nga restaurant. It was never easy. But happy ko nga nagpakasal ko sa tao nga grabe ka selfless. Always putting my happiness first over his. I may not married a man who's literally rich, but I married a man who's rich in love, loyalty, kindness, integrity, strength, and character. And he's the kind of wealth I will always treasure forever. Dinhi na lang kutob. Dagang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga galang kaagi ni Kate nga taga Inayawan, Cebu City. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit nga regalahan, Close to You. on the day that you were born, the angels got together. Ang mga kaagi gibato na doon sa radyo ni Jelly Haka, agabos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusab mga higala, mga suking tipaminaw, kinasingkasing kong kadapit sa papada, sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. Yadris lang ni ining tulumanon, handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaga, ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, tagang salamat sa inyong pagpamina. Ano ba daw sa iyan kaagi karon? Mao kaning usa ka lalaki nga taga Cebu City. Nga dumadatampo nagdasangan nga Billy. Record- Bili, ayaw sabi. Kapoy ka ayaw ko roon. Please lang. Unsa? Sige balibad imong asawa nimo. Mao na bay.
Kalmi na lang siya nga mo reklamo nga. Kapoy ko na siya. Wa ka na ilain, bay? Bay, Maoy akong planohan nga magkuha na lang taog helper. kinala pa bali na nato? Siyempre, dili na ako maatuog atiman ang liho ko nung dinis bayo, uy. Pero may akong busy. O ikaw? Na naman ka kay nakuha. Han. Mauni ang atong bagong katabang, si Malin. Mayong odo, sir. Mayong utusan. Basta mauna today, ha? Nakay kwarto sa luyo. Unya, imong trabaho din, Manglaba, magluto, manglimpyo, o mamlansya. Dili na kayo bug at imong trabaho kay wa pa man sad may anak si sir nimo. Okay, ma'am. Sige na. Ipahimutang na ng mga gamit nimo sa imong kwarto. Og pahuway lang una dito kay gikan para baka biyahe. Og na ka magsugod. Salamat, ma'am. Buntag naman eh. Oh, magandam ako. Kahit nalig malit ko. Sir, nakaluto na ko. Naandam ko na sa imong uniform. Anya si ma'am, ganina lang nakalakaw. Okay, salamat Malin. Welcome, sir. Ay, tuod day, sir. Giandama na sa tika og baon para paniod to nimo. Nagandam ka? Dili mo ko magbaon. Adto naman ko magpalitan sa trabahoan. Ay, mao ba, sir? Pero sige na lang. Ay nalang kabuha. Ako na lang nandadon. Ano kung sab? Sige, sir. Humuta. Oh, first Humuta. time bay da na nakakita ko rin mong nagbaon ka. Nangga di kas misis ni mo ron? Pinangga man gyud ko. Pero dili siya mo yung nagandam ini bay. Oh, Among helper. mau ba? Nada mo helper? O bay. Bago ko na mong nakuha agad. Pinangga di kas inyo helper. Gago. Han, mingon lagi ko nimo. Billy, sayo pa ko ugma. Han, sige na good. Sige na kagbaliban ako. Billy ba? Sabta lang sa good ko. Kapoy palagi ko ron. Sayo pasad ko ugma. Tesi. Kung ako pa'y ikaw ba'y, puslan man, ngabal ko babayo eh. Unsa? Wa ba man mo'y anak? Nya, di pikit ka, makahilabot niya. Nya, lalaki ba yata? Di ba? Mangita ba yung kapagausan sa tong kainit sa tong lawas? Kung makabinuang gani kapuhon ba'y, di ka ma-blame mo eh. Ikaw na ba yung pagkuwang imong misis ni mo? Bay. Han, balsin og madugay kog uli ron. Pag dinner na laguna, ayaw na lang kog huwata. Asam day ka? Mag-overtime ko ron. Mo ba? Sige. Paselo ako, Tisi. Kung makasama gani ko nimo. Recorded by Radio Mo TV. Sir? Nagtugon dito si Ma'am Tessie na ako ganina nga pakano na lang kuno kaniya og una kay madugay. Sir, Malin, bisag di ko. Please. Bisag karon lang. sir, Karon lang tapiyon na. sir. Kwarta? Oh. Bayad sa akong nabuhat nimo. Sorry, Malin. Sorry kung ikaw ang akong napahimungtan. Sa akong kipati. Tuhoy ko. Dili ko yung nakasalbay sama sa imong hunahuna karon. Sir Billy. Kung mapahawa ka din magkasabot ako nimo.
Pero please, ayaw kina ipalapi. Huwag iyo ko nimo. Sir Billy. Unsa? Ito na inahitabo na mo sa inyong helper? Upay, nakalitan ko gud. Ay. Aw, noon, di ako siguro makablame ni mo. Unsaon, na may pagkuwang ni mong imong asawa. Upay. Iya pamaligi ka din, he. Oh, sir. Dili ko pwede magbiya sa akong trabaho. Kaya aside sa nagkinahanglan ko kwarta, dili sad ko makabiya ni mo sa tinuod lang. Sipot mo ipasabot. Magkita mo gud ako, sir, nga nag-uul ka. Ug nagkinahanglan ka sa tensyon ni Ma'am Tessie. Malin, Naluoy ko ni mo, sir. Malin, nagpasalamat ko nga nakasabot ka na ko na bahay na. Pero, na-realize na ko nga sa'yo ka ito. Sir Billy. Tingalig mo mablos ka. Ayaw ka bala ka, sir. Gipangandaman ko ning daan. Nag-tails ko aron sa paglikay nga mamabdos ko. Malin, Grabe ba sa? Pila na mo kabuhan sa inyong helper nga patago nga nagbukat ang butanga. May gani kay, wa mo mabdos. nagkamping may bay. Nagpil siya aron dili mo mabdos. O maayo hinoon. Ay, grabe no. Oo niya imong asawa bay. Oh, maulagi hapon. Magpahilabot pero tagsara kayo. Kanya, magsige pagikang niyo. Nya, wa magkakamainla ba ng helper ninyo? Oh, unsa mo na? Ay, kung inang naa kay feeling sa inyong helper. Ambot mi tabay. Ambot kung love ka ning akong gibati niya. Ha? Daghan man ko kung nakita niya nga wa gid ako makita sa akong asawa. Inatiman kay ko niya. Aw, natural kay helper ba ninyo? Ay, bay. Ay, ambot pa. Dili man ko maka-explain og tarong. Aw, ba sinaan na sa day na feel inyong helper nimo? Unsa bay? Mao ni tinuod, Sir Billy. Nagkadugay, wa na ko makasabot sa akong feelings diha nimo. Pero may nakamakasamok sa kung una-una. Malin. Maong nakauna-una ko nga mapahawa na lang ko dinis ninyo. Unsa? Dako kayong sayop, sir. Dili pwede. Tungod kay minyo kang dako. Dili pwede nga mo ako ma-feel mo. Ang tinuod, Malin. Parehas na gibati. Sir Billy. O gusto ka. Mayo tingali nga undangon tanay. O kung sa imong tanaw, gusto ang desisyon nga mupahawa ka din sa amo. Respetuhon lang ko ang imong desisyon. Sir Billy. Wa pa man gyud ko makakita ikapuli ni Malin, uy. Nakauyo na ba yagid unta kong Malin kay okay ra man gid siya mo trabaho? Walagihan. Aw, sa malay hinungdan nga mipahawa man siya. Mabdos ko na siya. Ha? Ano siya mabdos? Nadi siya uyab. Mabdos lagi. Nakakita man kog pregnancy test dito sa iyang kwarto sa dihang ako sige pangutana nganong mo pahawa siya. Kinuo ko.
Dali ko ganahin nga makasama ko pa nimo, sir. Mao naka-decision ko magpalayo nimo. Usa pa, kagustuhan man sad nako na hitabo nato. Malin, paminaw. Andam ko masuporta nimo tungod kay doon na ako'y obligasyon nimo. Pero manghinaot ko. Nga magpabili na gihapon ni natong duha kung unsa may naa nato. Sir Billy, Bakit ngayon ka lang laman? Sana'y nalaman. Hangtod karon, padayon gihapon ang among relasyon ni Malin sa tago. Karon, 5 years old na ang among anak. O mag-agtuan ako sa ila sa probinsya kada weekend. Ako na lang ipasangil sa akong asawa nga job related. Naibaho ko nga sayop. Pero sa tinuo lang, ako'y gibati ni Malin hinungdan nga dili ko makabiya. Dini na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mo kina maghigalang kaagi ni Billy nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayon kita ngayon, awit nga Nikolahan. Bakit ngayon ka lang? Ang mong kaagi gibuhat ano doon sa radyo ni Jelly Haka. Ugubos sa direksyon ni Priscilla de Ganas. Kamuusab mga higalag, mga suking di paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. Yadres lang ni ining tulumanon handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod na kayon, daghang salamat sa inyong pagpamina. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Mau kining usa ka babay nga nagpuyo sa Medellin, Cebu. Nga naa na karon sa Florida, United States. Ang tumatatampo nagdasangan nga Wendy. Sa ato pa, kamong tulo sa imong mga kuya, way tinuod nga anak ninyo kay adopted mo? o day, nilimgod ka anak ang nag-adapt na mo. Niya, wa sa siya maminyo. Actually, silang duha sing igsuon nga babay. Sila may nag-adapt na mo. Oh, mao ba? Swerte ka ayo mi. Kay pinangga kita ayo mi nila bisan, dili mi nila kadugo. Makita man day. Ikaw lang gani oh. Buhong kayo kas mga material nga butang bisan og matud nimo wa ka mangayo ana. Mao bitaw. Kumusta ang inyong pagtuon? Okay naman. Ikaw, Zach. Okay na sa ba? Ikaw, Brandon. Okay na, Salma? Aray, Wendy, Lo. ano ka? napaakala ko kong dila. Oh, hala, dugo. Nagdugo imong dila. Idot, magkasa ko guys. Ako na lang. Maugid nay akong gusto ninyo. Kay pinangga gid kayo ninyo inyong manghud nga babay. Kinahanglan nga sultihan na nato sa mamas tinuod. Naibaw ko. Pero wa pa ko maibaw kung saon. Sultihan ninyo sa unsa? Oh. Nanamo yung relasyon? Kuya, Kuya Brandon, Iunsa ninyo pagkunahuna? Wa ninyo hunahuna akong unsay bitiod sa tuinan? pero dili na mo siya tinuod nga inahan. Dili mi kadugo ni Wendy. Bisan pa. Bisan kinsa pang inyong pasultihon. Sayop gid kina ninyo. Hunahunaan ninyo bayo. Di pa tingali karon ang hustong panahon, Wendy.
Nasultihan to sa mama. Zach, Kunya na lang siguro kung magkahuman pag-eskwela. so magpaabot na tagila ka tuig. Dali ra ang pagdagan sa panahon. Magpaabot na nato sa ustong panahon. Paabutan na lang nga magkakita kong trabaho. Then sultihan ginato si mama sa tinuod. Zach, nakakita na kay trabaho? Oh, hindi. So, kano sa manata sultihan sa mama? Oh, sige, kaon pa mo. Daghan ko giluto para ninyo. Ang inyo ginang mga paborito akong giluto. Kining, ma, Hmm? doon na may isulti si Wendy. Oh, sige. Unsa man na? Koan, ma. Kining, plano na mong magpakasal ni Wendy, ma. Unsa? Recorded by Radio Mo TV. Nagbinuang mo, di ba? Ma, tinuod ang gisulti ni Zach. Pero iksuon mo. Ma, naibaw man nga dili gid miigon sa, diba? Ah, dili pwede. Unsa na lang kasulti sa mga tao nga nakaila na to kung inyo nang buhaton, ha? Wa ba mo kay baw? Kung unsa ni kadakong uwaw unya sa atong pamilya? Ma, importante pa rin isulti sa laing tao kaysa among bation nga imong mga anak. Ma, mahal na mo ni Wendy ang usag-usa. Wa ninyo tuyo ah. Pero inyong gipadayon. Kuya Brandon, Ma, please. Sabtami. Dili. Dili pwede. Wendy, anak. ma. Manasuko ka na ako. Wa. Wa, nak. Nakalitan lang ko. Abi ni mo. Wa ko makatuog gabi sa pagsigig huna-huna ninyo ni Zach. Wa na ko ni i-consider sa dihang gi-adapt na mo nga posible ning mahitabo ninyo tungod kay dili mo kadugo. Ma, Bugat man sa akong buot. Pero wa ko'y mahimo. Tungod kay mahal gyud ninyo ang usag-usa. sa ato pa, ma. Musugot na ka. Ikalipay na ko, nak, nga malipay mo. Ingon anak ta mo ka pinangga. Thank you, ma. Thank you. Ito ako si Zach, ma. Isugot na si Mama, Zach. Okay na siya na to. Unsa? Yes! Yes! Makapakasal na kita. Mahal kita ka, Wendy. Mahal sad kayo, tika. Ayaw. Nihulong lagi ka. Kinalang nga sa unang gabi ini sa atong kasal. Zach. Maglakaw mo ni Mama? Oo. Pero mabalik ra dayon mi. Upadrive lang siya kay nako na siya paliton sa lungsod. Okay, sige. Si Kuya Brandon? Sayo ko nung milakaw. Nang nananggid di mama. Okay. Amping mo. Hapon naman.
Wa pa man sila sa mama og Zach. Tingaling na alig gihapit. Oh. Kuya Brandon? Nakainom ka? Hubog ka? Wendy, Oh. anong dili naman lang ako. Kuya Brandon, buhi ko. Hugot kayo mo pagkakos na ako. Bakit ko gusto ni mo? Kuya Brandon, hubog ka lang. Di ko hubog, ha? Kuya Brandon, ayaw! Ang Kuya, ayaw, maluoy ka! anong si Zach pa man. Kuya, Ako ba yung angay mo? kuya, ayaw! Ayaw! Kailangan ako mo yung makaunang mo. Kuya! Kuya Brandon, ayaw! Ayaw! Wendy? Wendy nga noon sila hitabo, ha? Saan may tabo? Si Kuya Brandon. Ayoko giloko. Usa! Kinoo Hansya! ko! Hansya! Pagkakot ko siya! Zach! Wendy! Wendy, anak! Hangtod karon, wa pa mabalik si Zach gikan ang ngita ni Brandon. Magabiin na kaayo. Ang sama ka nahitabo. Nakitaan ka ni Zach si Kuya Brandon. Salamat. Salamat ka diya. Nga muli si gawas. Ngano, Tansyo? Messi, si Shaq, nagkita dyan sa kakahuyan. Wala kinabuhi. Unsa? Dili! Dili! Kinoo ko! Ganun nahitabo man rin na to, Zach. Gano'n pa. Nak, gusto na. Gusto na, anak. Ginahlan magbayan si Kuya Brandon sa iyong gibuhat na ako ni Zach. Ayop siya! Ayop siya! Nak, hangtod karon, wa pagyapoy balita ang mga pulis ni Brandon. Ma, Nak, mangarka ta. Mamahawa ta din unsa ma? Itugyan na to sa balaod ang pagpangita ni Brandon. Pero, maoy gusto na ako nga mo focus kasi mong hiling sa pagkakaroon. Hug na una-una na ako nga manglarga tas kawas aron. Mas dali para nimo nga malimtan ang tanan. When I think back on these times. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka mga higalang kaagay ni Wendy nga taga Medellin, Cebu nga naakaroon sa Florida, United States. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nagkulahan, There You'll Be. Sa direksyon ni Priscilla Reganas, kamusap mga higalag, mga sukinti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada, sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang na ining tulamanon, handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaga ipada sa
Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod gayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. In my dreams I'll always Ano pa daw sa iyang kaagi karon? May kaning sa kababay nga taga Magay, Compostela, Cebu. Ang atong matatampo nagdasingan nga Lalen. Go, Jarek! Kagwapo gini mo, Jarek! Go! Day, dili pa ta mauli? Ha? Kasayo pa, Aron? O sa pa, nagsayo pa nga akong crush, oh! Sus, baya. Lupig pa yung uyab nimo kung maka-cheer ka diha, no? At least, bisag dili pa may uyab, naibaw siya nga naarabit ko para niya, no? O ikaw, baga kichi ba ni mo, eh? Huwag ka kiligas mga gwapo kayong dancers, diha? Tanang mo rin ko do! Dili ko ganahan anak nila. Mga chicks boy na sila. Hoy, dili tanan, no? Wata kay bao? Basi nung tarong na kong bebe, Jerry. Ha, baby, agad? Ay, ang buti mo, day. Adalo ko sa daplin, oy. Ingala ko mamauli na ta. Taka na pag-grupo nga makasayaw, oy. Ito kaya pa mahuman, ani. Pauli o na kaayo ko. Kilamok na kong standby din sa may tindahan. Namoy balik yung tubig? Si Jeric man eh. Ang crush ni Steph. Eh? Ha? Ako? Oo. May lain pa ba di ay? Tanawa ko na siya mong palibot kung nabay laing tao din eh. Excuse me lang ha. Una sa tanan, wa ko kahibaw nga ako ang imong istoryahan, kinag-ate ka nako. Tahod mo na. Si Tahod, ato pag-ati sa tao nga maguwang pa nimo? Mas tiguwang pa magari kag naong nako. Ayan. Sakit sa da. Sorry na lang, miss. Papalitan lang kong tubig, be. Dili taw ko tindira din uy. Nag-standby ra ko. Bisit nday ka. Uy, miss. Sorry na. Miss. Bahala ka diha. May pagmupauli na lang ko. So, mo ni hinungdan nga gibiyaan ko ni mo gabi, eh? Oo. Sus, mo nagustuhan nimo? Ha, wa pa lang siguro mo magkastorya, no? Mauwa ka kahibaw unsa siya kaway batasan. Actually, nagkastorya mi gabi, eh. Ha? Anya? Day, nakuyap siya na ako! Unsa? Anya, nisugot ka? Of course! Butan mo gud siya. Wala ka makailapagid niya. Ay, wow, ha? Usala ka gabi nga nagkastorya mo, nakaila na kaniya? Basta, kay buutan lagi siya. Tuhi ko. Ani na lang. Kung manglaag mi, kuyog ta. Para makaila ka niya. Bahala ka diha, Steph. Ayaw rin ko gimo ang third wheel, no? Basta kay dili ko mukuyog ninyo. Abi na ko, dili mo kuyog. Oh, Steph. Abi ba na kong buutan? Huwag rin ko masayop. Magdita gid ang imong amiga, babe. Wasad ko masayop. Hambugiro gid ning imong uyab, Steph. Stop! Abi ninyo, no? Puro lahi ang inyong pag-ila sa usag-usa. Pwede ba uyon-uyonan na lang ninyo ang usag-usa para na ako? Please? Aw ako, wag ko'y problema. Basta para nimo. Buhaton ako ang tanan. Hey, ako, wag kang problema. Day. Basta para ni mo buhat na kong tanan. Day. O, lagi. Basta i-promise niya nga dili siya magsigig hinabugiro diha. Okay. Basta, isa dyan nimo. Nga dili ka magbinaldita. Deal? Deal. Recorded by Radio Mo TV. Okay ra ka, anak, nga magsige ka kuyog-kuyog nilang Steph o Jerry. Okay naman pa. Ay, unsaon man sa ni Steph, nga dili man kuno siya ganahang makaingon ko. Nga gipasagdan ko niya, abinana siya uyab. Hinuod sad. Pero sao di mo pagkauyab, anak nga,
Mahimo ra kang third wheel permi. Papa ba? Gusto lang ko nga mag-enjoy kasi mong pagkabatanon na. O apil na ang ma-inlove. Pa, O kung ma-inlove na gani ka, ha? Aray pangayog tambag na ko, ha? Maayog ko na. okay pa. Hala! May galactic na ride, oh! Sakay ta na! Babe, dili ko hilig ana. Ay, ikaw, Day? Nahibaw ba ka ha? Nga nako'y trauma, ana. Pero kung ganahan ka mo sakay, ikaw lang. Pabuton lang ka na mo. Sure? Sige, sige. Huwat ako ninyo, ha? Murakit siya bata. oh. Uy. Ngano'y imo kong gitutukan? Magsige pala kag smile. Uga pa ang takag samot. Lain na sagka nga magsigig-ngising away hinungdan, no? Samot ang mong katawa ka. Samot kagwapa. Sao man ako pagkatug, ani, kung ang tingog ug ang naong ni Cherry ka ako muna-unaan. Gano'ng apektado man ko sing sulti. Wara to. Erase, erase, erase. Kaon sa fries oh. Samtang napabutan ni Steph. Hala. Kay Bao ka? Paborito ba ni nako? Kay bao bitaw ko nga paborito na nimo. Ha? Unsa nimo pag kay Bao? Kuan. Gisultihan ko ni Steph. O mao to. Akong gipangtimanan ang iyang mga gipanulti about nimo. Ha? Kakusog sa kulpa sa kuntukan. Gano'y ingon ani man siya makadagstorya diri na ako. Naibog na ni mo, nak. Papasad, uy. Mo judge sa dayon ba? Oh, nangutan na ka na ako. Unya, sultihan ka tinuod mo reklamo ka. Lalena, lalaki ko. Og nakaila ko sa lalaki nga nakagusto sa babae. Pa, Pero time paragot. Nganong nangutan naman ka na ko, ani, ha? Ay kung ingnang apektado ka. Na-in love ka sa uyab sa imong best friend. uwa pa, uy. Lalin, ako pa nimo, likay na lang ang nagtawhana kung di ka gusto nga maguba ang inyong panag-amiga ni Steph. Pa, Ha? Ngano dili makamukuyog na mo? busy lagi ko. Day, Valentine's Day ba yan na? O primi kita mag-uban, ana? Sa una, okay ra kayo kay uyab. Karon na naman. Dili pwede. Kinahanglan nga naa ka, ana. Kung dili ka gusto ma-friendship over na ta. Day, Steph. Asa naman ni Steph, uy? Ingon ala city ang sabot. Wa pa man lagi. Mga una lang katanining dana ko nga baon. Magpaabot lang ko ni Steph. Sige. Nanawag na ay. Day, asa namang taon ka? Dugaya ko nimo. Day, sorry, may problema. Musugat mi sa kong auntie sa airport. Unya, ayaw ko gina nga dili ka moari. Sorry, gid ka ayo. Bye. Oh, hello, Day. Hello. Paong na. Daan palagi ko. Yagi ng gituyo. Ang unsa? Lalin sa tinuod lang. Na ako'y gustong isulti nimo. Unsa man na? Sa tinuod lang. Sa pagsige na to uban-uban. O hinay-hinay ko nga nakailanan nimo. Wala ko mapugi nga na-inlove na ko nimo. Unsa? Ug wala ko makabantay sa kong kagalingon nga imo lang ang pangahan mo ay pirmi mo gawas sa kong baba.
O nakabantay si Steph, anak. Oo niya. Mihangyo siya usak adlaw nga mosugot ko sa iyang hangyo. Nga mag-date ko nutang tulo karong adlaw. Valentine's Day. Maoday nga magsikisig pamugos na ako nga muuban ko ninyo. Unya karon, wa siya mutong ha. Gitoyo giday niya nga magkastoryeta nga kita rando ha. Nagka-istorya naman kita. Gusto na sa ko mangutanan ni mo ini. Naba ko'y chance ni mo, Lalin. Nag-chat si Steph. Kung love ni mo siya, Day, please say yes. So, yes or no? Love na sa tika. Maong yes. Yes! Oo niya. Si Steph. Ayaw kabalakan na ako. Sa tinuod lang. Narealize na ko nga dili pod love good ako nga na-feel niya. Infatuation ready ay to. Maong go. May problema na ako. Salamat, Day. Salamat kaayo. Bakit ba ganyan? At least, gaan ang among panagsulti ni Steph. Maong nagpasalamat ko nga nakaamig ako og sama niya. Bisa gamay, wa gid siya magpa-feel og kalagot namo ni Jeric. Gani usahay, siya na maoy third wheel namo. Dini na lang kutob og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mga kito mga higalang kaagi ni Lalen nga taga Magay, Compostela, Cebu. Uban sa awit ngayon kipangayo, awit karakulahan. Bakit ba ganyan? Ang mga kaagi gibahatan ng duwas sa radyo ni Carol Marie Cain, gubos sa direksyon ni Priscilla Regadas. Kamusap mga higalag, mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing ko gidapit sa papeda sa inyong nakalain-laing kaagay sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. Yadro silang inining tulumanon, handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaga ipada sa Handumanan Official Facebook page. Handa sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamina. Mayong adlaw kanyang tanan nga mga suking tigpaminawan nining handumanan sa sakawit. Igon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Sito. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay kining akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit kaguluhan, gulong ng palad. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa da sayang kaagi karon? No kining usa ka lalaki nga taga Gihol-ngan, Negros Oriental. Ang ato man tatampo nagdasangan nga Sito. Recorded by Radio Mo TV. I love you, Gladys. Sito, May chance ka ko. kuan siyat. Pwede hatagan ko di mo panahon sa pag-una-una? Okay, Gladys. Magpaabot na ko nimo kung kano sa kamaluoy nako. Nanguyab di ka ni Gladys, besito? Ubay. Pero wapa ko na sugta. Ah, mau ba? Wala pa pagkawas paglaong ba eh. Sugto na lagi ka na.
Maayo ang tabay. Glads, kumusta na to kung giingon nimo? Kuan, Sid. Papagiri ka maluin ako. Naluoy naman ko ni mo, Sid. Sa ato ba? Imo na kong gisugot. O, Sid. Ako na kang gisugot. Salamat, Gladys. Sid. Unsa man imong gibuhat? Masagdil ako. Uya, bitaw ta. Sid. Pagsuroy! May nahita po rin ninyo, Gladys? Hulagi bay. Huwag yan mapugniyo eh. Nahitabog yun. Mayo, hinoon nga. Nakuha rin mo siya, bay. Aron, di na siya. Sid. Noon sa ka? Anong goal man ka ng naong nimo? Sid, mabdus ko. Tinuod ka? Wa naman ko nigla. Mauto nga. Nag-pregnancy test ko. O positive ko. May hinoon. Kay mahimo dali kong amahan. Nalipay ka. Natural. O niya. O sa may plano ni mo. Pagtipon na lang ta. Dili dito magpakasal. Magpakasal ta eh. Pero unya na akong makatigom na ko. Sa pagkakaroon, magtipon lang sa ta. Sige, Sid. Day? Naon sa ka, day? Sakit na kayo nga kutiyan, dong. Basig mga anak ka na, day. Murag mga anak nagkitingali ko, dong. Uy. Sakit na magkikaw ko. Iyan, uy. Dali, day. Dali natin kag ospital. Recorded by Radio Mo TV. Matawag na kita pamilya, day. Kay may anak naman ta. Ayaw ba ako pasakit ni dong, ha? Ganun pasakitan man tika. Basige mo niyo kung biyaan ba? Di na mahitabo, day. Kay love kay ta ka. Salamat, dong. Noon sa manis Gladys, nga nagsige magkatawa. Nga nagatubang siyang cellphone. Nagpinag-o man siya. Pwede ka makaluto, day? Wa lagi dong, uy. Kay nabisi mang kukod. Ano sa may mong nabisihan? Ay, nagalingaw ra kog tan-aw sa mga video. O nag-atimansad ko sa atong anak. Mao nang wa ko makaluto. Bantayin ang imong asawa, ha, Sito. Nga naman, ma. Naamag ko'y higayon, nga gibilin diri nako ang inyong anak. Kinasi gilakaw. Ano sa masayang gilakaw, ma? Ambot lang, wa ko mahibaw. Basta panidiin lang na. Kay maraglain naghihok si Gladys da. Dito ra mangguko sa kong amiga, good. Nagkahimo ka sa pagbilin sa atong anak. Kanya adto ka si amiga. Naon sa man taong ka? Kadiyot ra manggugko. Ug usa pa, dili man na lang tao ang gibinlan ako sa atong anak. Imo man ang inahan. Bisa na. Ayun na nigos ba, ha? Huwag ko makayon sa imong gibuhat. Ma, di man lagi ka sa amo. Oh, nganong naman ni Mas Dudong, ma? Ayun saon, gibilin man ni Gladys dito sa amo ang bata. Unya hapon naman lang, mapagit siya bubalik. Mong ni anhin na lang ko sa inyo. Asan mo sa kanipaingon ng babayhan, ha? Ay, nitambong ako birthday, uy. Naunsa man taong ka, eh? Di naman na maong imong gibuhat. Ug sa may gusto nimo? Magsigil akong mukmok din sa ato. Gladys, minyo ng taon ka. Dili pa ta minyo kay wa pa ta makasal. Mao free pa ko karon. Free pa ko kun unsay akong buhaton kay dili pa ko nimo asawa. Unsa? Mao ko pagbuti kun unsay gusto na akong buhaton. Gladys.
Kasi, maligog dagat yun. Mukuyo ko sa akong mga amiga nga, mga ligo og dagat. Ano si Dodong? Wa man kay trabaho. Ikaw na libantay di Dodong. Dili naman natin manunungod kay mukhaon naman na. Unsa? Ay, dili naman ni ba yung gibuhat ni Gladys? Magsige na malang hinuon na siya glaag-laag na babae man unta na siya? Nagkulo sa bitaw ko na iyang gibuhat, ma. Disiplinahan na si Gladys, oy sito. Kaya wala gid ko makauyon ng iyang gibuhat, ha? O kung dili ka makagwanta ning akong gibuhat, magbuwag ta. Gladys. Nga na ko din taong mag-antos man ta, uy. Nga dili man ta magkasinabot. Hipuson ako akong mga gamit kay mo, pauli ko sa mo. Gladys? Naunsa na gud in taon ng inyong pagpuyo, oy sito. Di kin may makasinabot, ma. Kay, dili man siya magpasulti. O diyaw sa may plano ni Moron. Ikaw lang na atiman ni Dodong, ma. Kay, dili man ko magkatrabaho kung niagod ang bata. Ay, na sige, ako na rin bahala ning apo ko. Apasa o niya tos Gladys, ha? Amami, aron mo balik siya sa inyo. Kay isod sab kayo kapag dako ang inyong anak o niya uway inahan. O, ma. Ako niya tuwan sa ila. Wa naman din si Gladys. Ha? Ayun man din siya, ma. Nilarga naman sa Manila dong. Mag-unsa man ko na siya sa Manila. Ay, nagsabot man kuno mo nga manarbaho sa Manila. Di na tinuod, ma, eh. Unsay dili tinuod. Naglalis naman, mi. Kung bibiyaan na siya sa amo, kaya mo pa uli siya din, eh. Na, wa na ko'y labot anang inyong away, oy. Basta kay wa na siya din, he. Tuwa na sa Manila. Kung mawa ka na, kibiyaan na di ko ni Gladys. Gladys, ganun mo malikibuhat na ako. Minsan ang takbo. Kung magdahom nga makahi mo balay sa pagbiyan nako si Gladys ug sa among anak. Sakit kayo ang hitabo nako. Pero sa gihapon milaom ko nga usa niya nag-adlaw mubalik si Gladys nako. Dili na lang kutob dahil salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka mga higalang kaagi ni Sito nga taga Gihol nga Negros Oriental. Uban sa awit ngayon kitagayong awit nga daglan gulong ng palang. Dua sa radyo ni Ricky Persuelo garing ugabos sa direksyon ni Priscilla Regadas. Kamuusap mga higala ug mga sukin ti paminaw, kinasingkasing ko gidapit sa papada, sa inyong nagkalinlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa kaawit care of Arimin Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. O baka ipadasa Hantumanan Official Facebook page. Hantun sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.